Dagan na sa fans. Di ba na sa tayo mura dag na tinggaw? Tanaw na na ug sa atin. Tinggaw ba milo? Saman tinggaw milo. Day. Pang luk-luk ang mga pisa li pagkuha. Kuya sa tunid lang. Kato lagi na ita mararag tasa-tasa ba nga nangakuan. Barato ra na. Brale, dito na kapin. 100 ra kapin. Taligay bagupante pa ikag. Cha. Ija ba sa bagupante? Pakita sa Japan. Te, uban tate. Atong tamang kodog. Ato tas save zone. Wala kita ako kwarta. Ta ako ray kuan mangutang tangad to. Ako bayad. Makasildo na bitaw ka. Di na ako mo trophy ato nun. Nasuri na, nagdating Gwapa lagi ka sa kuan day, kamera na, gwapa ka adyo. Siyaw. Wapag wave puggo. Ano ba? Pari ko lang wapag wave puggo. Marami ka puggo. Aga puggo. Pangalian na Good morning, and welcome back again to my YouTube channel, Junjun's TV. Please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV. And click the notification bell para updated mo sa atong latest nga video nga i-upload. So mga ka-Junjuns, padong ko karon sa Ila Florami. Enja, kanang matuko kay ni kontak ang taga tourism sa Alicia ning tawag na ako kay gusto nga ipa-cover ang mga pan sa Belen sa tibok Bohol. Jawa man sila i-contact ni Florame, nakahinomduman ag tourism officer sa Alicia nga kanang na ako i-contact ni Florame, mo to ako i-contact. Ja mo na atong atoon ron kay arong ma-negotiate og unsa karong hanig mo sugot ba si Florame. So tara guys, mato na ta uban ko kay kanang atong ngatoon ug unsa poy reaction ni Florame ug mosugot ba siya. So bye bye. Di ba kahangaton? Ano rin po na parehata. Grabe lang hangata. Dahil sa puntay na. Ara ra kung mabua ahong kuan, ara ra mabua ahong sa nganda nang lakpon sa magughak na ko. Mentong tis madugay. Hindi mag-drive. Lelen tayaw na yun, lelen mag Sexy. Kaya doon din. Wow. Medyo pas Florame na. Kay sexy pa. Always blooming. Kaya na, kaya kita kapusod. Palanay na po, kaya rong diba doon. Alam mo doon, laman na doon. Grabe man. Tanawa ra mag manok gahapon no kuan sa gusab-gusab lagi manok. Ito may ginabangga. Si Ulay og si Kuan. Si Lolo Kikoy. Si Jeffrey. Lolo Kikoy Amura. Magululo na sinerasyon sa mga kuan. Mga batanon. Kay, Dagan na sa fans. di ba na nga sa tayo mura dag na tinggaw? Tanaw kita na. Tinggaw ba og milo? Saman, tinggaw milo. Day. Tinggaw milo ba? Ano nga sexy ha papusod. Unsa may mo? Kini ang akong suliran. Uy, nanay ka dyan ng manghikog. Hala, isugid din mo mga kuan. Ako daw may abot ang puro ka to. Tako rin lagi tek ay kanang kuan lagi hater lagi nga kuan. Kara ka rin nagmamadaya ko niya. Kapag kurente. Ay, kurente biwa lagi abo. Ini ko tubig. Tinae. Lug-lug ang mga pisa li pagkuha. Kuya sa tunid lang. Kato lagi na ita mararag tasa-tasa ba nga nga kuan. Barato ra na. Brale, dito na kapin. 100 ra kapin. Para gali na sa mong kumprahanan sa sinta kapin lagi rin natin. Wa, ano mo kuya mo.
Wa mo koy amo. Kaya kang rice cooker na Hindi rin. na kung sa musap. Tatay na lagi rice cooker. Dagsang. Kung initan nyo po. Daog man eh. Kampantin kita na. Mama, oh, tanawa ko. Oh, tanawa ko. Oh, tanawa ko. Hello? Hello? Talikay pagkupanti pa ikag. Cha. Naisa ba sa pagkupanti? Pakita sa sa panti. Nagdagan na. Kanaka. Katoray mong problema te. Ano na ihikog to? Kaya mo nag-ito rin rin. Gumana dyan dyan. Unay, lababo. Unay, mga ganito pusit. Ubantaron te. May pusit, nay. Nay, gripo. Nay, saksakan. Sa way abo. Ano nga lagi ni mo? Asa ba kayo kumayabuhan? Hindi puro. Ay, mo nga lagi si Daog. Mo nga lagi bato. Kaya para patutusok. Pero ka bato. Abo mo. Abo. Di ba doon? Correct. Barag bato tulo ka buok. Nagay ko. Te, ubanta te. Atong naman ko dog. Ato tas save zone. Wala kita ako kwarta. Ta ako ray koan mangutang tangad to. Ako bayad. Makasildo na bitaw ka. Hindi pa sinood. Ako pinag-order ng gripo. Sige kay or bara ratag mag-away. Ugas man siya. Kaya Oo, puti yung bayad. Abo ko siya ano. Alam ko kumangutang na ako kay tingnan. Namura. Court. Usa to? Appeal of court? Usa? Ano sa? Ano to? Ano magkita? Ano Na. na Di ko day. Haman. Sabi mo hatang mo ng kusi-kusi. Nangako si Sa. Ako kay na ganina og tinggal na jud. Gay na naman po ko. Murag tinggaong naong. Uday. Ang sayang naong dahil, murag tinggaong. Ngano man? Tinggaw, di nakakasahagman ni. Dako kay. Di na ko mo kuya dun nun. Nasuri na, nagdating. Gwapa lang ka sa kuanday, kamera na, gwapa ka adso. Ayaw. Bapag way pugo. Ah. Guapa pa rin ko na nang magbuto. Ingan na po, pag-poison. Kamao dyan. Asa kaliwat, liwat si tita. Pagilis na na eh. Out. Rice cooker dyan. Ate. Kaya ron kuan, matutag save zone. Ato ta ila itil. Babaghan ang imong motor. Naura mo sa kay motor, nabuwang na. Di ka daw. Ako ray kuan dyan kaysa unsa kaysa may mukuha ngadto. Alarang ludo sa motor ito mag-ray si manang sakay. Ano lang po man ang Dagan na siguro mga 500 meter. magkakalan. Ligid gustag. Ay, kuya pagligid na kayo. Ay, ano mo patay. Sila na ko ni mo man. O ba na nagrunning plat gikan sugod sa kuan. Na, titiri pag nito sakay. Asa mo tagad ko? Oo, katundutos. Pagkatos kuan, lantay. Magka mo ni spirit na kilo sa ko kan. Manang ito, wala lang. Ha? Nagkaan sa uluan. Sagdilaman ka basin dayeg malid ag four wheels pohon og nanay makasindo. Charot! Pwes nga. Pagkadawag hapag po naman, tapong ligid. Maluhi naman ko pangutang dun. Lagi unsa? Magkaway Uban ka. gani. Lagi uban lagi ta. Uban. Lagi sa Padala mas sa balhabal, dapat pwede sa balhabal. okay. Tapos, mahalag. Ano sok baligid sok? Wala ko'y kabayan. Okay. Hindi, magapwede. Kato ra ba kang maragkap? Oo, basta galing saka nasa isa. Oh, sige. No problem. Namadaan ha? Oh, yes. Uy, John. Pag mo pagkasulapan, pati pa mo mangutang mo kasi yung barangay kapitan. Ito. Sa? Kini, si Angeline, kumuha ni mo materialis. Kasi tayo
samot sa balik kasabutan dai kay kuan ni dai magkuna ni mga kuan utang ba tani maistapa mo. Ngadto kag papili sa itong kapitan, pa kuan dito. Suwat ka dito ingana. Anja inighuman nimo kuas kapitan kasulatan, papirmahang manang madto mo sa turne pasiluhan. Harong klaro nga utang gid na kay usab mo ingag magpalimot-limot ka manang luoy ba tapos ka. Ikaw bayad na nga. Ito 50 mil. Ano ka naman sa dun? Gisad law. Mga di ko mistapa. Hindi. Kasi manutang na sa kasulatan. Ang kapitan nga nag mas maano din may atok ni pasiluhan na to nimo. Wow. Para na dun. Basta kay buhok na buhok. Gis ka Adi man pwede og istorya ra. Jis kadaan eh. Jis kadaan. Kaya arong makita ka na yan ning ingon sa na nga. Bayad ka nga nangutang ka yan nagmera istorya ra. Mana ako ana nito sustado. Wa may ebidensya. Hindi ko ipaistapa. Ebidensya jud. Nakita ra ba kun nga na kay mahal sa nang hindi ra na ka na rapot haw tag 150 ka na. 150 Ay, dati dosin ka di disgrad naman na dun. Basta kay advice ka to nga. Kuan man to tambag na lang to nimo. Tambag inabogado. Kaya dyan maamo nga ka na nang ilang suliran kag ikaw na yung maghikog. Katawar man ka. Kaya si Jari maghikog kay way ka pa nitong hikog. Ang ilang kaghikog kay ikaw makabayas utang. Kaya bag lang mo nga kuan ka. Kaya aron di ka kuan. Tambag ini dyan. Hindi maalaot. Hindi mo pangan dito kawawan. Kasulatan. Basta mobile mo ko. Gis ka na. Di ka lang lagi ka lagi mo mga ipag-istorya mo na isuwat. Suwat naman na dun. Sige, sige. Magkuha ko papel o lapis. Atos abogado. Kapitan sa una, Ah. dito ka, kagawan. Jesus, ginoo ko. Mani, ang kapiteta. Marag juta. Pwede doon, ay maraglutak yan nun. Marag magpalit og juta. Pwede nun, tiyaw piya nun doon. Lagi. Pinamahilin dahil kay mangutang o kitin. Kay panalo dito na sa ikaw ng tinis ng puro. Kay, di man to pwede, di mag-ginagin ka mo man to. At yan, hindi maghilba na, kadaan lang. Ano sa mo dahil maabot? Karong hapon. Natulang niya puro kunda. Kuwang na ditutuan. Oh, lagi na. Ah. Lagi to yung buhan dun. Kana yung suliran para masulbad na. Kaya nagraw na kung mahulang po. Kay. Kaya tirus mo na hindi po pwede ko gamitin kaya nasa tayo mo gamit. Takwitir mo sa kamay. Sana po dagan sa... Kung kaya mong ikapak. Kato na kapagtir, kaya pagtir ko sa kinangan, pagkakuri. Ay, oh. Ito lang ditso. Uy, ito na nagamit. Sige, si Im, katong press cooker, gusto nga ka makawaso dito ka, kung nananda, magitutugod siya, hindi ko naman, magutang ko na siya, pwede Ah, na sobra. Kaya naman pwede mo. Okay, nag-rush ko ka ng takostin mo. Hindi na, mag-inip. Magsay na Ayun. gamitin. Ano na? Pero kato na lagi kayo lang na. Nagsabot na, mangita na paglaing. Kuwan. Nasay mo. Kita na, kaya nagsabot na sila. Ano sabot na? Mangutang si Dang Donjon, kasi Donjon mo atos kapitan ron, kaya mo kasulatan. Kaya ba, oh? Kuwan ang kasulatan, nga si Manang nangutang niya. Oh. Kaya, saan mo ni bayad? Luwi magkutsi siya, kasi sabi-sabi. Hindi ka kita ulit kakapoy mo. Si Manang kaya maghikog, pero mas Manang. Kami, niyaw. Uy, dapat sila kasi sanay pabayad ng utang. Kuha na sa inuit mo. Oh, nasa nga na mo, may proseso. Kaya anong way? Anong Di, wa joy ko an. Kung papaslun, so di ko muban. Kaya di muban ko ako to, mas mag-isiyag. Ligid. Kanang, wan, interior, kaya mo dagkuhan ni. Ah. Ano nga, isa ka lang mga balhabal, kaya ko rin mubayad, hindi ka butan yung na ito yung pada. Ah, Kapag okay, bayaran okay. ko yung pada. Anday maiton sa pag motor. Mas dako pag gasto sa kuan. Heater. Ligid na po na. Hagligid 500 ra ba? Ikaw ra laman. Kaya, sa nung kasakdan ko, duha ka mag-duha ka. Entonces, Balik ito pala. Ano dyan ang problema? Mga tao, pilay mo ng mga wanas mo problema. nagkurog na po na yung video kay nagkamot ra. Undas pa sa isang balay. Sorry dyan mga kadyan kay kurog-kurog na kay wa mo ko Pagkakaw siguro. nagdag kuan. Mahaw sa nanay. Mamahaw nga nag- Nanap. Ano sa bagay? Na high blood naman gali. Kaya kailangan dyan ako ng mga
Kuya Dundun. Oh. Lagi ko makaw Kuya Dundun. Gali ko ng pamahaw na pod. Kuya Dundun. Oh. Ugmamasta tiri muli Kuya Dundun. Kaya nagpasik up pa man Kuya Dundun. Nagpa-sick up. Okay na. Sulbad na itong mga suliran. Okay na to, mana to. Salamat yan. Okay, dagang salamat po, ugmayong hapon. Uli na ka? Kasabutan kay delikado ba talaga yung utang-utang sa dagway. Okay, dagang salamat mga kasunsyal. Dagang salamat, Ijaan. Dagang salamat mga Ako po Kuya Dundun. Dagang salamat. Kuya Dundun. Ah, Salamat. okay. Oo. Taas na na, yung si tatay. Kaya, Okay, bye-bye! Yay! Nasolbad! Shout out tayo mga ka-John-Johns! Okay, munang-una mega shout out kay Plant Tribe Divas! Okay, that's keeping ads as always. Dagan kayong kang ads doon, dili mabilang si Lolo Kikoy sigig pabuyag. Okay, dagang salamat for the skipping the ads. Thank you so much, Plant Tribes Divas. Another shout out, mega shout out kay #baby Kabaluna. Oh yes! Diyan na sila pangatawa. Introduce na sa mga fruits o vegetables. Okay, thank you. #baby Divas Kabaluna. #baby Kabaluna. Another shout out, mega shout out kay Lorna Valley. Sus, Miss Lolo Kikoy, yun sa may ipaname sa fruits sa... Oh yes, thank you so much, Lorna Valley. Another shout out, mega shout out kay Zain Malik. Okay, Zain Malik, mega shout out. Pahingi ng skin ni Laila. Lolo Kikoy, oh yes, Lolo. Mangadyo og skin si Zain Malik. Thank you so much. Zain Malik. Another shout out, mega shout out kay, of course, Ana Limular. Okay, adong buntag ninyo dira sir. Wala si Awa jud kadyo lagi ni Lolo Kicks. Ay, nakawari jud mo sa kakapoy ba? Magutot-utot kinatawa ha na di ay tungaw dira Lolo. Okay, daghang salamat Ma'am Ana Limular. Another shout out, mega shout out kay Simay Otor. Okay, daghang salamat Simay Otor. Makawala jud og stress imong vlog jud sa TV. Uban si Kikoy kay happy kaayo mo. God bless watching from Kuwait. Okay. Mega shout out kay Simay Otor from Kuwait, watching from Kuwait. Oh yes, taga San Pascual ka ma'am. Kay daghang author sa San Pascual, I have kilala sa San Pascual nga author. Another shout out, mega shout out kay Emilia Llamazares. Okay, daghang salamat always Ma'am Emilia Llamazares. Laughter jud ni si Lolo Kikoy. Oy, rapido jud ang imong lubot sa utot. Mura di ay Armalite Low kanindot diha Idol Junjun TV. Okay, daghang salamat Emilia Llamazares. Another shout out, mega shout out kay Ira J Vlog. Ikakuda, miss you all. Okay, daghang salamat, daghang kadong salamat Ira J Vlog. Okay, another shout out, mega shout out kay Teacher Sabina YouTube channel. Oh yes, daghang salamat. Another shout out, mega shout out kay Nina Olivar YouTube channel. And mega shout out kay Mama Willie Garcia o kay Litlit Garcia Mercobio o kang An Garcia Gulapa. Daghang salamat ninyo sa kanunay nga pagtanaw sa itong video. And of course, mega shout out kay Nidstar Kabir. Hinautan nga naa sa Ilina Ito Store sa Alicia Public Market. Daghang salamat sa kanunay ninyo nga pagtanaw. Kay Susina Hinautan Carias o sa mong mga igsoon si Rosel Carias, si Rovelen Carias, si Valruel Carias, o sa imong mga ginikanan, si Lilia o si Lazaro Carias. Thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Ruby Simagala YouTube channel, kay Buholano Ondago YouTube channel, kay Michael Bersano YouTube channel, kay Nigel Buholano YouTube channel, kay
Angelique Boholana Vlogger YouTube channel, kay Vil Kabayan Vlog YouTube channel, kay Izil Salo YouTube channel, kay Melvin TV YouTube channel, and of course, kay Jus Bat Moto Vlog YouTube channel, kay Julius TV J Bakulpo YouTube channel, and of course, kay Mark Golosinda YouTube channel. And of course, naging shout out kay Ma'am Rosame Valmoria nga nasa Luto Outlet nga tagito sa Luto Outlet sa Alicia o sa Pitugo. Naging shout out kay Rosame Valmoria og ne Kinet nga isahang balibari. Yes, kay Analisa Salo, Analisa Lisaran Salo. Okay, nagkasalamat din doon sa kanunay pagtanaw. Okay, Kian, okay, Kaye, okay, Jai, okay, kay Mawe. isig tambay, isig kuan, isig duwag tanaw cellphone. Ag usa nangarte. Grabe ng make up. Grabe dagan na si Mawin. Manay Mawin na ng make up. Nang make up. Nang make up na si Mawin. Og si Kaye, regards isang uyab. So, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV. And please don't forget to click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. Sa palihog po, adyan po laktawi ang mga pahinumdum kay arong dawat, may mga grasya, amo-abot, daghang salamat ninyo, and may nalang ko daghang salamat ninyo tanan sa kanunay pagsubaybay sa pagtanaw sa itong mga video. And may God bless as always. Bye-bye, mga kasunsan!